Adlaw sa gugma. Nitong Pebrero 14, 2017, Valentine's Day kadto. Gitag ko sa usa sa akong mga amigo sa Facebook ug usa ka picture ni Cupido. Kailatan ni Cupido. Siya katong nagdala og pana ug ang maigo kuno niya ng maong pana, ma-in love. Apan lahi ang akong nakita sa maong picture. Kay si Cupido mao'y naigo sa pana unya namatay. Unya sa ubos, adunay caption nga nagkanayon, "Why forever?" Nalingaw ko sa mga comments. Ang mga babae miingon nga tinuod jud nga why forever, kay ang mga lalaki pulos mga paasa. Miingon pud ang mga lalaki nga labaw pud mo kay mamili ra mo gwapo. Pero adunay comments sa usa ka pari nga nagingon, "If you believe that love comes from Cupid, probably there's no forever. But we are taught that love comes from God, and God is eternal. Therefore, there is forever." Mga igsoon, karong adlaw gisaulog nato ang adlaw sa gugma. Apan daghan nato ang wala makasabot pag-ayo niini. Ang adlaw sa gugma nagpahinumdum kanato kung unsa kaimportante ang gugma sa kinabuhi sa tao. Sa mga pulong pa ni San Pablo, kung wa kay gugma, wa kay kapuslanan. Karong adlaw, makita nato ang daghang pagpadayag sa gugma. Mga pungpong nga bulak nga imong gihatag uban sa matamis ang mga pulong nga imong gipadayag. Mga nangalimyon nga pahumot nga imong giregalo o mga tsokolate nga may pataban nga I love you. Mga nakakakilig nga mga sorpresa, binandol nga mga kwarta, may pabalak-balak pa o kanta, kay lagi ihalad niya sa iyang hinigugma. Ang uban natong mga amiga o amigo, nang hulam lang intawon og Valentina o Valentino, aron lamang makasakay sa uso. Pero mga kaigsuonan, magunsa maning tanan kung ang tinuod nga gugma dili mapuy-an. Unsaon man nato pagpadayag niining kaimportante sa gugma sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo. Una, kung ikaw masinubtanon. Nining adlaw sa gugma, ato untang ipatunhay ang pagkamasinubtanon. Adunay moingon nga sila kuno mahigugmaon, apan di ay sa ilang kaugalingon, di ka maong mosabot sa sitwasyon, makakita lag sayop nga gamay sa isig kaingon, hukman na dayon. Kung ikaw tinuod nga nahigugma, makasabot ka niya. Kay ikaw nakasabot niya, dawaton nimo siya sa iyang pagkasiya. We cannot love if we do not know. We cannot love if we do not understand. Because knowing and understanding are the starting points of loving. Nga bisan ka ng tawhana, daghan ug apan, pero imo siyang nailhan ug nasabtan, mao nga imo siyang gipakaslan. You have all the reasons to be with that person because you have known him or her and understood him or her inside and out. Ikaduha, kung ikaw malahutayon. Atong hinungduman nga ang gugma dili pagbati o emosyon. Kini usa ka pasalig sa pagtugyan sa kaugalingon alang sa kayuhan sa imong gimahal. O kining maong pagtugyan hangtod sa kahangturan. Nining adlaw sa gugma ato untang hinungduman nga ang gugma dili dinalian kundi pangkahangturan. Kung pagbati lang ang gugma, perti kining ninduta kung bag-o pa. Apan inig abot unya sa takna nga kining pagbati mawala, masayang lang unya ang inyong mga saad ug panumpa. Apan kung imong itugyan ang tanan alang sa iyang kaayuhan, bisan pag matapos ang kalibutan ug bisan pag ikaw nay masakitan, dawaton nimo ang tanan kay mao manay inyong gipanumpaan. For better or for worse, for richer or for poorer, for sickness or for health, till death do us part. Nining adlaw sa gugma, dili lang unta kilig moments ang atong tagaan og importansya.
kundili ang tinuod nga kahulugan sa maong kasaulugan. Nga ato unta kining sa ulogon, uban sa pagpaningkamot sa pagpuyo nga mahigugmaon. Pinaagi sa ato ang pagkamasinugtanon o pagpabiling maunungon hangtod sa katapusan sa panahon. Malipayon o makahuluganon nga pagsaulog sa adlaw sa bugnaw.